No tinultulungan ko maidinibag mo, di ba di ko man nagkaskasakit suna. Wen nga rod pare. Sisi aktuloy. Awan marami tayong tap pare. Karatan eh. Supay pare. Di sakta tati bagam nga Andresin. Ano ka po? Haan nga Andres si tawag di pare. Ay ayatom na ni bakit mo. Madim na kahit kami nga makikita nga marigrigatan suna. Kasi gayam ti Andres pare. Lablaba man ni Andresin. Oh, Andres, ado ata lablaba ma. Wan pare. Tambakan na manayin. Nagkado kami ninubra di kalman. Kasi nakalaba. Apay nga min madimibaw ni bakit mo ta sunat ti aglaba. Matigbalin pare. Madi na masangaw. Tagaw awir mo't suna tubing. Agaw awer no mabuting ka lang nga ibaw ni bakit mo. Nya kabutong ko pare. Madi na lang kami kahit ay ubing ko may bababa. Tagsangit. Agpalusot ka pa lang, din pala aminin nga, Andres ka. Si kati tagaluto, taga-innaw, taga-dalos ti balay. Punayin. Apay nang sakti tagalabag ang tagalutaw. Andres na ako sa dyan. Agpaisumit pare, Andres si tawag di jay. Suwa. Sa tamom. Singarod Andres, agawid akon, baka maisturbok pa yata pinaglablabam. Ang kalatan. Uy, Andres, agwalwalis ka man rin, malmal pa sa atap, Ubraemon. Kung talaga sa pare, kahit po kami nga nadalos ka na natin para angak. Nadalos. Baka imbaon na ka man ni bakit mo na. Haan pare, kahit ko lang kami nga nadalos ka na natin para angak. Nay, nagadurugit na eh. Nilakit din ni parin, nagpalusot ka pa lang. Talaga nga mabuting ka lang ni bakit mo. Hanap mabutang pre. Medya lang kaya makikita ni bakit ko nga mabanmanog. Trabaho ti babae ata pare. Kita mo siya, awan araramidek. Kapay, ni bakit mamamin nagrarami ti trabaho di balayaw. Uwi na pare, syakpay. May sasaulakin na bakit ko, kumyaputin. Anpay, aan ka masasi din ni bakit mau, mabambanong mo suna ah. Kitsak mit timang titid ti kwarta kanya na. Anpay, no si katimang mangtag, madi ka nga tumulong ti trabaho di balayaw. Kitwin na pare, iso nga si ka, madi ka nga agpapa Andres, tamadi nga kababain ti kinalalaki tayo. Ano ka po? Nya kabayin ko nga eh. May sumot ti pagsiatan ng may kagasawa. Kit iso kasta kalatan, Andres. Sige, dilakan. Uri man Andresak, namaya mo ti pinagkadkadwaman ni bakit ko. Tara, tingnan natin magperti taltaw ko. Nyalakit din, nanyaman takakaymon pare. Pambanogim lata sarilim. Kailangan kami tigkayo pare, tawag mo't pagsungrod men. Di ka pala gumatang tigasol, agbanbanog ka la dita. Katawang nga rin pagkatang ko tigasol, nakahingi na mo tigasol data. Nyalakit din aya, agan anos ka tangag kay kayo. Parparigatim lata bagbagim. Hanap mabambanog pare, tasanaya mo ton. Aywi na ya. Sanay kang Andresin. No kastalan ni bakit ko, nabayag ko nga tinalawanin. Katsi ka pare, madi nang ipadpada kanyam. Gapo nga ibati mo ni bakit ko. Kasta kang tumit nga min. Iso nga kasta titrato na kanyam ni bakit mo kay. Madina lang nga tultuladin, pa easy. Gapo nga tuladan ka. Uri kastuya kon ka na lumakaya kon. Madya lang kahit matulad kanyam. Kahit mo nga kasta kalatan, aging gana lumakay ka, Andres kalatan. Katwa na pare, proud akpay. Proud ka pa ya. Anya nga pinagpanpanunot daytan, dan sa kurkurang mon. Ano? Apay, agdardaras ka. Ni bakit mo manong? Tintare da Jis, putan. Apay, ano nangyari kanya na? Tsaka mo manong. Tan, kaduan ng mga rod. Paspasam. Apay, yun na tanong nangyari ni pagkat na ajay.
Wala nang matiglablabati ng kumparig. Ay, nagaduma sinampay na. Pre, adun sa nila ba ma? Ni, si kama gaya mata pare. Nagapwam. Sana kung magumatang si Dawmi pare. Apay si kamatig samsampayan. Aging gana na ospital ni bakit ko pare. Siya kami amin nag-ubra ti trabaho ti balain. Apay niya nangyari kanya ni bagat mo pare. Kuna na kami ni Dok pare. Nasubraan na ti pinag-ubra. Isutat ta, madi mabalin agbannog suna. Nung tinultulungan ko maidini bagat mo, di ko man nagkaskasagit suna. Win nga rod pare. Si aktuloy. Awan marami tayong tap pare. Karatan ni. Supay a pare. Di sakta ti bagam nga Andresin. Ano ka po? Haan nga Andres si tawag di pare. Ay ayatom na ni bagat mo. Madim na kahit kami nga makikita nga marigrigatan suna. Kasi gayam ti Andres pare. Well, kasdaya di pare. Kasat nung ay. Parehas na birthday. Apay, kano verdem pare. November 30 pare. Bonifacio Day. Sige takan. Paano pa'y gumatang si Dain? November 30. Bonifacio Day. Andres magayam.